Hi guys, good morning. Ako na po ni si Jinverse. Welcome to my channel. Kamusta namang tanan guys? Kuan guys da. Nagkuha na po kung kanang naidaw mo kuan guys. Lagundi kay langgaon na po din na kay sigiyan giubo-ubo na pod. Kaya man na siyang kakuan guys, singtinon basta panintin ganin na siya og kanang nay mapasagda na ni nga basa na iyang likod mo na nga ubo-ubon. Maglaga ko guys da. Sige ay si Junjun guys na nanghugas. Kaya insert pa kuno siya. Insert pa kuno siya. Insert pa kuno siya guys. Siya guys, magtumisa kanang nay eskwelahan kay kanang nay kuhaan ni diyan og kanang card. Magbalik pud ni sa kanang diyang budson. Busy si just kuan guys, panghugas. Nagsinuplado. Hindi nagkuhan ko guys, nagtughong ko na tinughong. Hindi may kanang naibaho gabi eh. Kay sayang man, kay daghan pa hala ng gitughong guys. Hindi man po ni sila artin, ngaon man ni sila kanang na tinughong parisag buwad. Ngaon bumog tinughong guys. Kanang na parisag buwad. Sige yan kay, wala man problema sige yan, mukhaon naman na bisag unsa. Kaya man ang gianad guys nga mukhaon bisag unsa kay kanilaging kanani pobre rata. Sinahanglan jud mukhaon tag bisag unsa di ta mamili. No na sige yan guys. Mukhaon ra na siya. Di na siya mamili bisag unsa. Wa ko problema dana nila. Junjun pod. Junjun pod. Kaon ra pod. To makiwa gani kanap na. Kasi may mong kanon nga wa man. Pagi ko ba. Sarang kan butang sa dahon gani. Ang kani para naman ay. Ha? Kanira. Insert lagi ka pa. Na guys, ni lagundi guys, mora dyan ni makakuanigiyan, makawas siyang ubo. Basta ubo ni siya, mora dyan niyang ikuan guys, itambaw. Yung ni dyan, sa di pa mo kuan, sa di pa siya mukaon. Ano dyan ganyan. Marang bata nga. Kuan, kanang nai. Basta sington lagi na siya, bubuon ka nang pasagad sa kuan ba, dyan ka na lagi kanang na bitawhay na guys, na mauwaw na kanang nga kuanon. Sunod-sunuro na, trapuhan na kanang na isingot. Na, gubo-ubo. Tiwas pa siya siyang module karon kay balik naman na ron. Nana sa floor sa kuan guys. Cebu, nana siya sa kananay syudad. Diba pa ko kahibaw kano sa siya mula hos danhi kay magpatambaw pa man to si Jan ja. Ladyo-ladyo ba dya guys? Tulo pa ka oras biyahe. Gikan dito pa doong dari. Magwatra ko guys kanang kano sa siya mo ato dito ilas at tirobe kay muad ko rami dito. Kaya medyo man dito guys, kaya di man kadyo higpit. Kaya kanan na medyo, kuha naman to dito, kanan na probinsya na, Baldanis Dalagit kay 1 man, higpit man. Monumodetso na naman siya dito siguro sa kuhan guys, uslog ya. Mungad po rami, inagnaan na siya. Pero makabanding po ni guys, kay ningaw na ba dya. Okay, bilagay na ba dya kukuha na kaun. Basta naman ka diha, chip. Ano lang kay tingog-tingog. Ay sa balay. Yan ang tulog. Naman ka tingog-tingog.
Busy tayo taon. Pobre. Busy pobre. Pero ganay mong hinugasan na. Yeah guys. Nakainamdam naman ko dani. Nay sangas biyabas. Motivitik na namo sa una sagad mo pami guys. Kaya na maglag ni ja. Abutan mi galas sa gabi ba. Ja magduwa mi kanang magtagu-taguan ay. Ja maitek nas nanay kay ja lagi kunog taguag sa to. May nga na nas nanay sa ijang likod na. Ja nanay nanay. Kolina kay gabi na. Basta magingana na ganinas nanay sa ijang likod guys. Di na ko da nang mudeug. Ibo naman kung anay sa nga sa bayabas. Nakainom daw no sa nga sa bayabas. Magkaibaw naman ko guys nga na nagsagiliki nga sa nga sa bayabas kay maitik mo na siya basta magabian na miguli. Kaya kinahanglan wa pala size. Nanguli nami di nami magduwa na ng gawas kay matod pa niya taguan lagi kunog mga dino nato. Matong guys. Mudagan ako sa likod guys. Hindi ako muda niya kay bawo man ko nga mupiti jud mis sangas bayabas. Yo na agamong bay sa una kay kuan man to kanang nay tinaas pa ba kanang broman to series to mong bay sa una upat haligi. Makita na sa nga sa padong hanang lilingan na to ijang tail guys. Asa siya padong. Padong siya dagan na po guys sa likod. Hindi ko mawitikan guys. Gamo to nagsaka na mustaas. Pambutan-buutan na guys. Magkuhan na limpyo na stiil, magilis na kay arong di mawitikan sa kananay sangas bayabas. Kana guys, anong kita kang guys. Lagundi. Kami dyan sa kuan guys, probinsya. Kayo kanang ububuhon ta, pwede rata maglanggan kanang nay dawog lagundi, butangag limonsito, butangan o kanang nay kalabo. Kayo sa Manila guys, kanang sa Manila pag may nagpudyo sa una. Waji nga na, puro ratambaw. Puro antibiotic. Pero dani nas probinsya, naanad nas giyan o kanang mga tambaw nga mga binisaya na bitaw guys, nga na kay sikat nga nanguli medari sa Cebu, ubuho na siya. Haran na siyang lagano ka na nilagundi, mawa na na siyang ubo. Tapos Manila guys, puro dyan ka na antibiotic. Mas lamig dyan sa probinsya mo po guys. O sami guys, ato sa mis ka na eskwela ni Gian kay maghatid mi sa kanang module. Diyan, magkwapod sa card, basig mag-meeting po guys. Diyan malakaw sa mi guys, kita-kita rataan dyan. Bye-bye. Diyan namin sa eskwelan guys. Narangka kuan guys, so tag mga taon. Dahil ko rami nakuha sa kuan guys, module 1 ay meeting. Napamidari guys ni ngapit kay nangita mig hanger. Kay kuha nga gamang hanger. Kung ikaw magpangayay gapon. A few moments later. Nakauli na Miss Bay guys. Jatas junjun to guys. Nagkulikot na po siya sa ijang baji. Muna ikaduha ni ijang baji. Si Rosie. Ngan si ijang baji guys, Rosie. Na guys, sige na bisa kulikot guys. Bisa garang kainit. A few moments later. Guys, dagan kadyon ng uban guys, kay butan magud kadyon ning bataa guys, nga bata pa. Parang kaluoy, gipatay laman nga isa. Nasgiyan guys oh. Naka-stripe. Daghanan dyan ning uban og dubong guys, kay butan kadyon ning bataa. Ana ning uban daghan kadyo. Daghan kadyo nakilubong. Sayang kagi bata guys, kaya pagkabata 18 pa edad.
few moments later. Wala niya mo na bunga. Kanang balon dong. Walang tanong lumpong. Guys, dana miss kon guys, bye. Nakauli na mi guys, gikan mi ng libong kay ilibong naman tong nay parentilizon dun nga katong gikuan guys. Katong gipusil ba. Lumpong na yung taon. Sa manginaot ta guys, na magampo ta guys, na kanang nay manginaot punta nga katong manamas-tamas datong bata, makonsensya ug mo surrender para matagan og gustisya tong pagkamatay ni Elton. Namis lagi ako na. Dali mi guys, nalabang na yung Namis taon lagi na ako bata na. guys. Namis in love naman ka. Aloe vera ni. Tabangi mig ampo guys nga unta mataga agustisya tong bata kay rang kaluoy bata pa kaadyo diyan gingato mura ra bitaw kanang hayop guys nga kay gurang gipusilingana gilubong na guys parang luod siya. Diyan guys mura to ang mga video karong adlaw. Salamat sa pagtan-aw. Kita-kita na pagkasunod guys. Bye bye.